Ang pagpangita sa milubog nga isla ang atong tumong ninimaong panaw. Ang Isla Regina. Isla. Ug ang maong isla mugilak tungod sa mahalong bato. Mahalong bato. Kaya mo kini. Mga diamante ang maong mga bato. Kung sinita mo ni gawas, ha? Sir! Tanawa! O, unsa man ang naa sa unahan? Bagang gabon, sir. O gilamoy na ta sa maong gabon. Unsa man nilipita? Naibaw ka ba, Marlon? Wa ko mahibaw, sir. Pero unsa, ha? Unsa, Marlon? Sutay ko. Unsa, una-una mo bahay nilang mga gabon. Doon na lang ta sa isla itom, Sir Philip. Unsa maginita mo, Aliana? Ngano giluwas mo ko nimo? Tungod kay kisangpit ko nimo, Marlon. Ug misaad ko nimo nga luwas unta ka sa tanang katalagman sa dagat, di ba? Ha? Misaad ka, ana? Dako ang kalibutan. Apan dili kita ang tag-iya sa tanang mga dapit. Adunay mga misteryosong lugar nga bisan sa damkulang. Dili nato mahimong matumban. Awit sa Lilo. Sa panulat ni Generica Vidal, ubos sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Inyong mabati din lamang sa RMN. Awit sa Lilo. Hapit na.